Be, Oh, sunod. ano pag istorya mo, Ano be? yung storya na ko? Magtabi ta part sa story ni Pagong ug Kuniho. Pagong kuniho. Magtabi ta sa part sa story sa Pagong ug ni Kuniho. Pagong ni kuniho? Sa Pagong ug ni Kuniho. Niko. Niko. Magtabi mi makiat sa story ni Pagong ug ni Kuniho. Kana si Pagong ug Kuniho, best friend na sila duha. Best friend silang dua. Best friend na si Pagong ug si Kuniho. Best friend kita sila, Best close friend. kita sila duha. Happy. Bisag asa paingon si Pagong adto po si Kuniho, magkuyog gid na sila. Cool na. Oh, Best friend. bihira ra kay na, o rare ra kay na. Kanang Pagong ug Kuniho magka best friend na sila. Best Kay friend dili sila. na sila parehog lahi. Ya kanang story sa Pagong ug ni Kuniho. Kay kanang best friend kay na sila duha, close Best friend. kayo. Close na sila. Oh, close kay na sila. Close kay na sila mga kiat. Ya nagkasinabot si Pagong ug si Kuniho nga maglumba dagan silang duha. Dagan. Nagkasinabot si Pagong ug si Kuniho nga maglumba dagan silang duha. Unya kinsa tong unang maabot makakaon dito sa katong inasal nga manok. Kalumi na Inasal ako nga ba manok. na? Ilang sabot kay kung kinsa gini tong moabot ug una sa finish line makakaon itong inasal nga manok. Ako ba? Kakaon juga na. Na may inasal manok dito sa finish line. O kinsa yung makaon nag-abot dito sa finish line, may makakaon itong inasal nga manok eh. Kalumi Pwede iraboy. lami ya, humot king inasal manok. Mo ni ana si Pagong ug si Kuniho. Sige. Maglumba na. Mo ni ana si Pagong. Gi. Anas Kuniho gi. Gi, gi. Ana din gi, magsugod ka. Ana din si Kuniho. Sige magsugod ka. Ana si Pagong. Gi. Sugod ka. Sagot. Pagong. Pwede sila. Nukad na si Pagong. Nukad na si Kuniho. Gana na. Pagong si Gana. Mas Kuniho. Gana si Kuniho. Mas Pagong gana kay paob na si Pagong. Gana si Kuniho kay kanang kuan na siya. Kanang pax ba. Pax labit. Rapid ang Kuniho. Oh! Mali ka. Oh, rapid. Rapid din ang Kuniho re. Mo to gana kanang mo na to kato si Kuniho. Nya katong paog gana. Nukad na sila. Nukad na sila ba kay sugod na sila. Lumba dagan. Sus. Mo to ana din si Kuniho. Ako ihap Pagong. Ako ba yung makawan na? Mag-ihap ko 1 2 3 para managan ta. Okay. Mo tang ana des Kuniho. Dagan Mo sila. to ni anas Dagan. Pagong sige. Ihap ko niho 1 2 3 kay para managan na la. Manukad. Manukad na ko. Manukad na ko. Ni ana des Pagong. Mo tang anas Kuniho. Nukad ko job. Mo to ni anas Kuniho. Ihap na ko ha. 1 Hala. 2 Hala. 3. Hala. Ting sugan dagan Si Bao. Si Bao ana ra. Ano? Kana ras Bao to eh. Hinay ra bigyan ng dagan ng Bao. Kuniho bunot mayam. Moto. Yosa. Hapit na katungas Kuniho. Pag abot niya to sa tunga-tunga sa finish line. Nato na dako kay kahoy dito. Oh, yes Kuniho. Kana na ba bulhot siya. Moto naputasan na siya. Naputasan mas Kuniho moto. Na may Ay, padala sa tubig. na may dako kay kahoy dito sa tunga-tunga sa finish line moto. Anas Kuniho. Ay nay dakong kahoy ay. Unong sa ko diabe. Kay ako tan-awon si Baog asa na dapit moto. Dito siya sa dako kay kahoy pasilong siya be. Silong siya tos pag tanaw niya iyang lantaw-lantaw sa Baog asa dapit siya. Kalayo pong Bao to. Panglayo. Panglayo am. Moto Anas Kuniho nga. Tingkod sa kwadrabe ako sang paboton si Bao. Hala. Madol-dol na una akong dagag. Una na akong dagag usab. Moto. Hala. Ga. Tingkod siya dito. Sandig-sandig siya sa kahoy ganana ba? Ano na siya, layo pag Bao ay, di na siya kapas na gayat. Grabe yung layo, grabe hinayam dagan yun. Motop. Anak, des Kuniho, sandik-sandik siya kahoy, pahuway siya siya. O niya, akong dagan, o ikadodool ng Bao. Ikaduso. Sus, sige siya sandik-sandik kahoy. Hangin mo kayo. Nakatog, bitaw na siya. Hala. Nagatog. Ay, ko kaya. Oh, Hagok. nakahagkok, bitaw na. Oto nga. Ang Bao, kasi irag hinahinag lakaw, sirag hinahinag lakaw. Nabda na niya sa Kuniho. Iya, tanaan na. Lah, Kuniho. Mas Kuniho, basandig sa kahoy. Irag pasagdaan. Iya, pasagdaan. Padayo, rin yung sagla ko. Hinahinag rin yung sagla ko. Uy, mo patupik ka. Tagam. Kuniho, gana, tos ka. Oto si Bao, sige, hinahinag yung sagla ko. Sige, hinahinag lang ko. Sus, lukol na ito kinas Bao sa finish line. Kapit na kiyang abot finish line Puto, ko. hala. Kakansi na ginasal si Bao. Oto na anas Bao. Kapit na kiyang abot sa finish line. Kakaon ko sa ilang sa manok. Si Kunyo. Si Kuniho kay kitamgo na siya nga kanang si Bao kuno hapit na maabot sa finish line. Sus, ana niya. Siya. La, nakatong ni ko. Kitamgo ba nakamata siya kay kanang si Bao kuno hapit na maabot sa finish line. Sus, tinuod bitaw na pagtan-aw ni si Bao hapit na maabot sa finish line. Ano siya? Mo to pag
Pag ana niya, iyan taga butos ba o pagkabuot niya sa bao niya, ana na space line, tong-tong na. Iya tatong birahon ba kay para iya membirtikan, awan na siya kumbirti kay pag ana niya, pag bira niya si finish line, ana sa bao, tong-tong. Yes, dili siya slow yung bao. Wagit siya kakuan, mo to. Videos ko niyo. Hello, galoy ni ko niyo. Anas ko niya, igatan as ko niya gana. Ya, bao kakaon sa inasal, anas ko niya. Panilap taon siya kay kanyang ibugas inasal kumot niya, bao kakaon sa inasal. Mo to nalupig yus ko niyo mga kiyat, nalupig yun siyang bao. Lupig siya sa baon na hinay dagan sa kwan. Oh, nalupig siya kay nagsalig siya nga hinay kay dagang bao niya. Nagpahuway man siya sa kahoy, nagkatuog bitaw na siya. Kaon na ginag-abot sa finish line ng bao. Kung ako wala, dito sa dagan may pahuway. Mo to nga nakadaog gyud ang bao mga kiyat. Padayon naman gyud siya, wa man gyud siya pahuway. Ito nakaabot siya sa finish line. Ang kuniho kay kasalig kusog siyang dagan, pahuway man. Asus nakatuog bitaw na wa na pilde ginon siya. Yaya sa baoy. Oh, nakakaon gyud siya sa Pigan siya sa ang kunin pigan sa bao. Dahil kusog kigdagan siya, hinay kigdagan ng bao. Oh, mo to nalupig gyud kuniho mga kiyat. Nalupig gyud siyang bao. Nalupig gyud ang kuniho sa pagong kay ang pagong kay continue naman iya ang lakaw ang kuniho kay nagpahuway pa man siya sa kahoy nakatog bitaw na wa na nalupig gyud siya. Unya kung nagustuhan niya ang mga video mga kiyat, Please like please share, and subscribe. please subscribe sa mga YouTube channel Probinsyano Kiyat. Thank you.